gugma, gugma, asa kapadulong, dili malikayan, bisan ug buot ngan. Apan kung kini tinuod ug walay limbong, singkasing-kasing, dili gayud malimtan. Usa ka adlaw, ako nakakita sa imong pahiyog nga hayag pa sa adlaw. Dili matungkad akong pagbati, dili maluya, dili mo pauhaw. Apan ang gugma, dili lalim, taghan pagsulay nga moabot. Usahay malipay, usahay manghimaraot, pero sa tiunay magpabilin buot. Busa kung tinuod, ayaw buhiin ang gugmang limpyo ug walay pagduha-duha. Kining kasinatian, dili masayangi, kay ang tinuod nga gugma walay kabus ug datua.